Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa ka mo tingog. Basin wa kayo nimo maklaro. Usbo na ko. Ari, si Yena ibilin ako. Mas makalaom ka nga maayo ang seguridad ni Yena nga rin ako, Greg. Ha? Greg? Sir, Aw, hinoon. Sud na tong amigo si Tikoy. Uwa na sa giatiman ang inahan ni Tikoy. Kaniadto pang sobra pa sa igsuon ang pag-ila ninyong Tikoy sa usag-usa. Pero naay trabaho si Tikoy. O niya magtrabaho si Tikoy nako. Murang kwenta. Kada adlaw nga makita ni Tikoy si Yena kay niya man nimo ibilin si Yena nako. Ug sama rasab nga gibilin nimo si Yena ni Tikoy kay kada adlaw si Tikoy naa nako og Greg. Ang maayo ani, ato ipatawag si Tikoy. Pasudlo na to si Tikoy dinhi. Guard! Greg, Sir Leon. Dol, Tikoy, nata istoryahan. Lingkod, Tikoy. Salamat, sir. Unsay atong istoryahan, Greg, Sir Leon. Ingon ani, Tikoy. Paminaw ug maayo. Tikoy. Sa akong timbang-timbang, bay, Greg. Murag, dako kay gusto si Sir Leon. Mas matiman si Diana sa ilang Sir Leon kay daghan kayong masusugo og ikaduha sa naapirmi si Nanay sa merkado kay naninda. Busa dili kay makatiman si Nanay niya. Samtang dito silang Sir Leon, kanunay siyang makita kay kadadlaw, tuwang ko silang Sir Leon. Greg, Palihog kong tawag sa akong anak, Tikoy. O Greg, excuse, sige lang, Tikoy. Sir Leon. Amahan ka, Greg. Pulos ta amahan, Greg. Kung kita lay magbuot aning imong kahimtang kiron, aw bisan ako. Dili buot nga malayo sa akong anak. Apan tungod aning imong kahimtang. Bubiya kay gyud sa imong anak og dugay-dugay pero sa ako nagingon kapila ray paglabay sa duha ka tuig. Pero mao lagi, dili ka man sa banging mabalaga kay safety man kaayo ang imong anak sa akong gamot. Tay, Dali. tay. Dali. Nak. Mahimo ba, Sir Leon? Greg, Biyayo namin ninyo siya na. uy, tanas kawas. Nak. Pangiwag ko, nak. Pangiwag ko. Ayaw naghilak na. Nakinuwag ang tatay. Ayaw naghilak, ha? Ana, hila mo na, hila mo na. Hila mo na. Nak. Nakasabot na nga nga malayo ko nimo.
Naminaw ka na ko, nak. Matod pa na ako. Matod pa na ako. Ingon pa na ako. Nakasamot ka na nga magkalagyo ba ita? Oh, tay. Sige, magkagtanaw sa imong relo, Sir Leon. Kuhaunon pa na ko si Jonas, Tikoy. Ako na kuha, sir. Ayaw. Tataw gilas Jonas, sir. Ako na Masuko na kung dili ako yung mukuha niya. Oh, Greg. Ay, wa man lang ko makamatngon nga ni Ana mo sinas dool. Sir Leon? Oo, Sir Leon. Greg, Anak na ko ibili nimo ang akong anak. salamat, Greg. Huwag yun ka masayop sa imong desisyon. Sa ato pa, misugot ka, inday yan ha? Misugot siya, Greg. Misugot siya, Sir Leon. Ipasalig na ko nimo, inday yan ha? Kununsa na ko kamahal o pinangga si Jonas. Dinhi mismo sa tubangan sa imong amahan nga giisip ko sab nga sobra pa sa kong igsuon. Ikaw yan ha? Inday? Malon o panggaon ko sab sama sa pagmahal o pagpangga na ko sa kaugalingon akong anak ka si Jonas. Tungod kay ilon ko sab ikaw nga kaugalingon kong anak. Tungod kay sama gyud sa igsuon ang akong pag-ilaan ng imong amahan. Salamat, Sir Leon. Daghan kay salamat. Guard, Sir. si Jonas. Nasa kantin, Mr. Romano, sir. Salamat, guard. Nganong dakin mang tao sa kantin? Nag-wild sa kantin ng mga anak, sir. Ngano man, kinsay kontra? O may kontra, sir. O may kaaway. Kalit ang nag-wild. Dagang mga buak o mga gubas kantin. Sorry kayo, Mr. Romano, ha? Happy ko malimot kanira. Diyosahin mo ang akong anak. Wa, sir, oy. Abi ako, kinsa. Pagkaibaw ako si Juras niya, may atras ko, sir. Kaya dali bisa may abot ang prinsipal. Pero bisag maaman na sa prinsipal, huwag yun patuo. Bisa mo tuon pag wild si Jonas. Sige, guard. Ako may bawag kung sa hinungdan, naingon ana si Jonas, Mr. Romano. Gidagan lang ko dito sa office o gipahibaw. Lain sa platong gibuak. Iulag ka pala ka. Bayaran ako ang bisang unsay na damage sa akong anak. Mr. Romano, pasayro ako. Tanang mga estudyante din gibati nagkahadlok ni Jonas. Last chance na ang nahatag na mo ni Jonas nga makaeskwela pa din ug tungod ining itabua. Makigsulti ko nimo og ni Ma'am Herminia nga ibalhin na lang ninyo siya og laing eskwelahan. Tanang mga butang nga na damage sa akong anak ng eskwelahan, akong gibayaran. Tanang mga estudyante nga napasakitan sa akong anak, akong areglo. Ang walang mareglo nining mga eskwelahan, mao ang 5 years pang allowance nga akong gihatag ninyo sa contract kung ibaligya bagyo na ako kining yuta nga inyong giabangan o gitarukan sa inyong eskwelahan, Mr. Segundino. Pasaylo ako, Mr. Romano. Well, pasaylo alang yung taon ninyo ang akong anak. Kisa ako nang gikaingon, bayaran ako ang tanang mga butang nga iyang napildi. O kining kantin, panindutan ako kinig maayo. Excuse me. Bagi ako palihog, ha? Gamay lang. Jonas? Kinsa na! Boy! Maigo ko! Daddy ni mo ni!
Ustra! Dino man ka, ha? Dino ka? Dugay kay ka! Nadugay ko kay nakigsulti pa ko. Bagay ka! Paminawaw na ko! Bagay ta! Bagay ta! Ustura ba? Usuna! Nalangan ko kay may sugot si Ina nga ana puyo sa ato. Unsa to? Ana na mo puyo tipo na to si Ina. Yes! Tara! Kaulit tanan! Berian tanan! Nagaguba din eh! Huwag nagabuak din eh! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!